pakapagkangka. When manong gaputi sakit na, Nagyanto, intun masanay ka. pagpakawan, jaktun may pamindwa. Nagsarita man yung ti patapos ni ate, lumakaanak ay kumulting tumanen. Hindi mo pa gustuhan ay agpas pasuknuden, uray kastano di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysod, napudno, no ang sa okas laysod syerto. No di mapagustuhan agit imundan, napuntos da, di da kanin pagununyan. Cha-cha-cha, ading masikukan sa When manong sikadi gapuna, nagdakelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kukuna. Nagsarita man yung ti patapos ni ate, lumakaanak ay kumulting tumanen. Hindi mo pa gustuhan ay agpas pasugnutin, uray kastano di na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysod, napudno, no ag sa ukas laysod syerto. No di mapagustuhan agin imundan, napuntot da, di da kan pagunsunyan. Si unay, tadikan tuket masapa amatay. Tatay sexy ama kapakatay, kitabol sa puntawan na bay. Anadamtay na tamrit unay, sigurado bastos dayta. Abain na ka nga asawa na, aglalalo no lupat kwarta. Babae talaga? Isang sa bulek met babae, uray pandak when no bimutiti. Adaan na pintas nga ugali, dilaket unay nariri. Isang sa bulek lalaki, uray pobre, uray durgi. Basta laket di responsable, di na amot ang babae. Isang sa bulek met babae, uray pandak when no bimutiti. Adaan na pintas nga ugali, dilaket unay nariri. Nga okasyon, inak nga rut, ita ikansyon. Ipadas ko ang nagbakasyon, itinagapwak a poblasyon. Naranaak may sang okasyon, ti may sang organisasyon. Inikandak ti imbitasyon, tanaangay dakela punsyon. Balasang ti inda inmensyon, ta isukan tay kumansyon. Kantaen na ngay dedikasyon,
kada kami nga nagiponsyon. Kinigdayak, daytay kimansyon. Nayatrik nami nagkoneksyon. Binagusnak nga imbakasyon. Napintas abalayda a mansyon. Syon, syon, syon. Napintas tunay a lokasyon. Nagtateran balay a mansyon. Agbuy-buya ak ti telebisyon. Ikalbit na i-injeksyon. Yakon masapul ti permisyon. Tay sumeten tinangimensyon. Gusto nga jakon nagprekusyon. Kanagmayat meten daytoy kondisyon. Syon, syon, syon. Pinagustuak iti injeksyon. Nalanay berry is slow motion. Nalipatan na daytay aksyon. Daidikwan nagkumbulsyon. Binalbaliwak to'y posisyon. Trinapidok nga kinumbinasyon. Kunam lano mangururasyon. Areng eng natay kasla agtang tansyon. Syon, syon, syon. Inimas na iti injeksyon. Na duma-duma a posisyon. Nalipatan na tay proteksyon. Taidikwan nagkondisyon. Umadulat ta ti populasyon. Tamadimet nga paaborsyon. Magustuhan dan tumet injeksyon. Lalo tay 69 a posisyon. Syon, syon, syon. Jay lugar mi, sobrat ili. Kan kanayon nga giinom ti lalaki. Awan dayta. Kastan, ama bartekdan. Pamrayandat agririri agsusubang. Kunkunada men. Kunukwan, addaapan. Pagbakit dat mangyawid kadakwada. Tama-tam. Ijay to balbalaydan. Agbinisyagda nga agapan. Lahat namin. Jay lugar mi, sobrat ili. Kan kanayon nga giinom ti lalaki. Awan dayta. Nukastan, ama bartekdan. Pamreandat agririri agsusubang.
Padandanaganak ta ngamin awan pa'y asawak ta awan pa'y iti nagpadasa makigas ang gasat kun kunadang nga ayat tatang nanang ay kaasyandak isarakandak kadinti asawa uray bakit balo wenno baan tapadasek man iti agragsak malakayan inkay katitan kanya iparaman uy arem ko jakun matetelan tatang nana diwi pa idam tuy anak yu amalakayan inkay katitan kanya iparaman tuy arem ko jakun matepelan danunanen tiponsyon anaragsak anak titipunan sida nga naimas basin naimas nga ara kentay pa'y met kalukat tinumpugan galames punog paltat kilawen nga naimas agarop pa'y tikot zero tada podot ruso tayo nakabutbuteng ay gaman kay kutsara tadi paila napadasan intay tulapun punwan ipakatayo latiram ramay pagpunas tayo kamiseta tingiwat tayo nga nalanit lanitan ngemno awanen intay to ami-amilan tay delatas bayan tayong aywen gayen tay dineng dengken ginulay ay nagimasen tay purus aywen tay pineresan ulot paltat ken tinintim nga igat kay delatas bayan tayong aywen kayen
Tay dineng, deng, ken, ginulay ay nagimasen. Tay kurus, ay wen, tay pineresan. Ulot paltat yen,